sa mga estudyante sa Timog na Pulaco. Daghang salamat. Inawagan sa suporta sa among barangay kapitan nga si Junard Ahonsan sa mga konsehales. Ako, ang barangay sekretary sa barangay Pao, si Doc Richie Martinez. Mapasigaw mo nga mo painiina sa among talento ngadto sa Lapu-Lapu sa barangay Pao, ang dancers sa barangay Pao! Focus, hungry, yes. See, I gotta keep going, running